So rescue na guys. Mitsubishi Mirage. Customer na to ni sa Transmaster. So nanawag siya, na-close naman ang Transmaster, so di mo siya kauli. So ito na siya rescuehan. So ano siya, mandar pero di mdagan. Naka check engine daw, automatic na siya, transmission. Nag-engage niya sa drive, nakikiyod, di mdagan. So niya na ako ni Scanon iniguman kay bawaan na akong problema ani. Ako na ni siya nagpa-check ni siya sa shop last. Ako na siya gi-quotationan nga need ni i-overhaul ang iyang sakyanan. Kay aside sa kalas ug asiti, yung spark plug pod dali ra mapunder. Kini yung spark plug bago pa ni, dali ra mapunder mo nang karon rescuehon ako siya, pandaron ako. Nakatangtang mo lang ka kusa. Kanina. Ang bag ang kani ang inilisa ni. Ay naglisa na. Oo. Sabi ni mo kitangtang nako. Oh, abi mo nakatangtang na. Iko wala ko. Ay video ay ko kon. Gawa na. Ang puwan ni mo wala ra tay problema. Wa tay problema, bago pa man to. Bago pa to. Bago to no change oil pod. Kani mo yung una nimo. Oh, dugay na gyud ni. Mga pilan ni katuig. Duha na ka to eh. Sige na mo. Di. Kanang usara siguro no? Ang tanong. Tanong kung asay mas grabe man. Tarong. Oh, usara gyud. Kani raw nang Oh, dira lang lagi no. Mo na may magkuan na yung piston ring ba dako na gani ugap. Gani diri. Then wala. Baka lang ni piwan tanan. Oo. So usa la tong kuan na ni. No. Kato siguro mo sa mo tay limpyo-limpyo. Kanino? Tanawa ko tong usa. Kana. Tani orang-orang no. Dili na siya ibaylo no. Katong mga bag-o nga na ano wala sa no. Ato ni ba ang kani ito. Oo, dala lagi. Pining po ni kamot sa ninyo eh. Grabe jud. Kaluoy. Luoy biya jud ko pero wala pa man gyud ko ka lusot na ning usa kay kun makalusot ako sa usa. Kanina dayon para matip na ako. Oh, mana to gilis og spark plug. Atong tanawon sa iskanon. Bawaan ang kuan ni DTC. Kuan ni cylinder number 1 misfire. Atong tanawon ha. Ato i-confirm. Mitsubishi cylinder number 1 misfire ni. Tanong na to basin lahi ang yang reading. Ang sa model ni? 2022, 23. 2022. 22. Sudah. 23 ko no. Oh, na. Meron. Awa na full code. Tangan to ni cylinder number 1 misfire ni. Awa lagi oh, wagin masayop. Wagi ba sayo? Pareha kay migtag na. Cylinder number 1 misfire. Ato i-delete. So okay na. Ito na pansaron. Mauna man ni sila makina sa mga karaan no. Yeah.
Uy, ay marag di pwede imong spark plug. Ito pandaron. Ay gisipon ba to gani ha? Okay. Na sa RPM. Gisipon ra to. So, itong tanawin diri. Wala na. Oh, testing isa. Mintas di pa ko malakaw. Mira, bante. Okay na? Okay, sige, sige. So, di ata karon sa kwan. Ano lugar ni? Tungkil. Nahan sa Dikahongs. Na. Ito ta. Okay na? Oo. Okay. Ano naman? Ito ta. Maka dihay na ka?